Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa inyo ha. Shout out sa akong mga igsoon diha nga naminaw karong gabi na. So aron sab mapuslan ang atong pag-live, magbasa ta sa Bible karon niya. Na inspired man ko sa pag-share kaning gospel nga Mateo chapter 13 verse 44 to 52. Sa Bisaya pa, Mateo kapitulo 13 bersikulo 44 ngadto sa 52. So sa dili pa ta magbasa sa Bible, ubani ko ninyo magampo ta sa Holy Spirit. So sa ako nang giingon, nanginahanglan gyud ta nga magsangpit gyud ta sa Espiritu Santo aron guidan ta sa pagbasa sa pulong sa Dios, kay kanang pagbasa nato sa Bible, holy words, balaan nga pulong sa Ginoo. So hinaot katong humana nga nakapanihapon karong gabi na mga nanay diha, hala pagkuha sa mong Bible kay nindot jud kaayo nga kada gabi magbasa gid ta sa pulong sa Dios, unya mamalandong ta kanang baguhan pa diha bag-o pa, pwede isa lang ka verses ang inyong ipamalandong aron dili mo kaayo lisdan, kay maglisod man mo daghanon ninyo isa-isa lang sa ka verses ang pamalandungan. So maulagi na ang pagpamalandong, ang pagbasa sa pulong nanginahanglan og mga paghilom. So ako naghilom nako sa makadyot, unya magampo ta sa Espiritu Santo aron guidan ta aning atong pagbasa sa pulong sa Dios. So kitang tanan, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who teaches the hearts of your faithful, by the light of the Holy Spirit, grant us by the same Spirit to have right judgment in all things and forever, to rejoice in His holy comfort, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So sa akong mga igsoon din ha sa Tagaytay, shout out kang Manang Rebecca, sa akong igsoon si Criselda, akong mga supporters in town silang tanan, si Rodolfo, si John Brie, si Delia, Criselda, Elvisa Beltran, shout out sa tanan akong mga igsoon sa Tagaytay, si Fidelino Beltran, Rebecca Beltran Elbambo, Criselda Palisan, Delia Amper, Rodolfo Beltran, Fidelino Beltran, John Brie Beltran, Elvisa Beltran. So tanan ako mga igsuon naminaw karon. So ako mga igsuon hinaot nga naamoy Biblia po dinhaa. O kaba ang Biblia aron makasunod pod mo nako, kay ug maminaw ra mo unya magsige pod mo istorya di gud ko ninyo masabtan, di ko ninyo madunggan, kay bisan ra ba nagbasa usahay mulak bitay gyud og istorya, or namati mulak bitay gyud istorya. Kay bisan gani kanang during sa atong pagsimba, kanang usahay di ko ganahan nga motupad sa akong kaila, kay ngano bisan nag-ebanghelyo ang nag-ebanghelyo unya naghumilya ang pari,
naay usahay nga muhunghong gyud ana mo istorya gyud na di na hinuong ko kasabot sa humilya sa pari kay ang katunang istorya diri sa akong kauban mo'y akong pamation. So dili gyud siya maayo nga usahay nindot gyud nga magsimba ta nga ngatong katapa dili nato kaila kay ngano wa gyud istoryahay unya kanang makafocus gyud ta sa kanang balaan nga santos nga misa. So layin ninyo na amoy kauban, di ba, magsigig hinunghungay unya di ka ka-focus sa pagsimba. Labi na gyud ka ng humilya sa pari nga nindot gyud kaayo ng paminawon kay daghan tag makutloan kay ang atong mga kaparian eksperto sila sa paghatag og mga humilya sa atong mga ebanghelyo. So hinaot bisan pa siguro og ako na lang ning isulti nga kung atong kay galaan or kaila, hinaot nga makasabot ta nga dili ta mag-istorya-istorya panahon sa misa. So ingon ana aron masabtan nato ang pulong sa Dios. Balaan ang mga pulong og dapat respetuan og dapat hilom ta nga mamati sa pulong sa Dios. So andam na mo mga nanay, kuhaa inyong Biblia adto ta sa Mateo. Ang Mateo ni ana sa New Testament. Pangitaon ninyo diri dapit na sa katapusan. Kay New Testament na siya. Pangitaon nato Mateo 13. Mateo 13 hinaot nga nakakuha na mo diya sa inyong Bible. Simple man lang ni akong sharing. So, samtang magpadayon ta sa atong live, aron mapuslanon, atong basahon ang ebanghelyo nga diin natandog po ko ani nga ebanghelyo. Mateo 13, 44 ngadto sa 52. 44 ngadto sa 52. So, may tungod kini sa bahandi, mutya og baling. Bahandi, mutya og baling. Kani nga ebanghelyo. So, muhilom usa ta sa makadyot kay dinhi sa atong huna-huna ato gihapon i-welcome ang Ginoo, ang iyang balaang tinago nga presensya. The hidden presence of God. So ato pasudlon sa atong kasing-kasing kaysa akong giingon na nindot gyud nga samtang magbasa ta ablihan na natong daan ang atong huna-huna o kasing-kasing. Ang atong huna-huna nagbasa dinhi niya pasudlon nato ang espiritu sa Ginoo aron makasabot ta sa iyang pulong. So ingon ana di gyud sayon ang pagbasa sa atong ebanghelyo o pulong sa Dios. So muhilom ta og mga siguro mga 2 minutes. Basahon nato ang ebanghelyo kinutlo gikan sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 44 ngadto sa 52. Ang gingharian sa langit sama sa bahanding gitaguan sa uma. Nakalutan nig usa ka tawo apan gibalik og lubong. Nalipay siya pag-ayo. Tungod ini milakaw siya o gibaligya ang tanang katigayunan aron pagpalit sa uma. Ang gingharian sa langit sama sab sa komersyante nga nangitag nindot nga mutya. Sa nakakaplag na siyag usa nga may talagsaong kanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanang kabtangan o gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama sab sa dakong baling
nga gitaktak sa dagat og nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno sa baling, bitaron ni sa baybayon. Unya ang mga tao manglingkod og manghagpat sa maayo nga ilang isulod sa mga bukag og isalibay ang walay pulos. Kini ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Ang mga anghel manganhi aron paglain sa maayo og sa dautan nga itambog sa nagdilaab nga hudno. Didto maghilak sila og magkagot sa ngipon. Nangutana si Jesus, nakasabot ba mo nining tanan? Oo, mitubag sila. Busa, miingon siya, makita ninyo nga ang tanang magtutudlo sa balaod nga mahimong tinunan sa gingharian sama sa tagbalay nga makakuhag bag-o og daang butang gikan sa iyang tipiganan. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So pastilan pagkaanindot sa ebanghelyo. Nindot kaayo. Tulo ka pananglitan ang gipadayag dinhi sa ebanghelyo. Tulo ka pananglitan nga unsa gyoy kanang importante ba para sa imong kinabuhi nga makalipay kanimo, makalipay sa imong kasing-kasing. Kay ingon ana bayata, mangita gyud ta og asa ang makalipay sa atong kasing-kasing. Ang primero nga gihatag dinhi ang sanglitanan kaning usa ka tawo nga nga nakalutanig usa ang bahanding gitaguan sa uma, nakalutanig usa ka tawo apan gibalik og lubong. Nalipay siya pag-ayo tungod niini, milakaw siya og gibaligya ang tanang katigayunan niya aron paliton niya ang uma. Sama sa usa ka bahandi primero sama sa aron masabtan lisod gyud siya sabton. Lisod gyud siya sabton, pero sige lang ang Espiritu Santo mogiya gyud sa ato karon aron ato ning himay-himayon nga ang primero ang niingon diri ang ebanghelyo. Ingnon na lang nato nga si Jesus ni nag-ingon nga ang gingharian kuno sa langit sama sa bahanding gitaguan sa uma. So bahandi gitaguan sa uma. Nakalutan og usa ka tawo. So primero ni nga sanglitanan. Unya pagkakalot ni adtong tawo, iyang gibalik og lubong. Unya nalipay pag-ayo ang tawo. Unya ang tawo gibaligya niya ang tanan niyang mga katigayunan. Og iyang paliton katong uma nga diin didto gilubong ang bahandi. So ingon ana ang primero. Ang ikaduha, niingon pod si Jesus nga ang gingharian sa langit sama sa komersyante. Komersyante, negosyante ni siya. Nga nangita og nindot nga mutya. So bulawan, unsa man ang mutya, bulawan. Sa nakakaplag nagsiyag usa ka talagsaon nga mutya, milakaw siya og gibaligya ang tanang kabtangan o gipalit ang mutya. So tiaw mo ba na? So nakakita siyag mutya. Unya iya gihapong gibaligya iyang katigayunan, ikaduha na ni. Gibaligya na iyang katigayunan tapos gipalit niya ang mutya. So ikaduha to nga sanglitanan. Duha na. Ang ikatulo, ang gingharian sa langit sama kuno sa usa ka baling. Baling pukot ba? Pukot.
usa ka baling nga gitaktak sa dagat. Siyempre kung mamaling takin sa may mangingisda din nakabalo gyud mo unsa nang mamaling. Og nakakuha sa tanang matang sa isda. Kana imagine na lang na nga ang baling makuha gyud nimo ang tanang isda. So inig kapuno kuno sa baling bitaron sa baybayon. Siyempre imo nang kuhaon. Unya ang mga tao manglingkod og maghagpat sa ilang mga isulod sa bukag. So ingana gyud ang kanang mahitabo, ang realidad nga mahitabo dito sa baybayon sa mga mangingisda nga inig kahuman ila gyud pilian. So ang walay pulos isalibay kuno niya ang katong maayo motoy isulod nila sa bukag nya mo na toy para ibaligya sa merkado. Pero usahay ang realidad pod nga kanang walay pulos unya makaon pa pwede pud dalon sa balay no unya atong on-onon di lang ibaligya sa merkado. Pero kanang di gyud makaon isalibay gyud nga siya. So iyang gikuan ni Hesus nga kini kuno ang mahitabo sa katapusang panahon. So kani ba kani nga sulti niya nga kini ang mahitabo sa katapusang panahon. Ang mga anghel manganhi aron paglain sa maayo ug sa dautan nga itambog sa nagdilaab nga hudno. Ang dautan itambog sa nagdilaab nga hudno ug didto manghilak sila ug magkagot sa ngipon. So mao nang giingon nga kung dili ta magbalik sa Ginoo karon, dili ta mangayo og pasaylo sa atong mga kasal-anan, basig ulahi na ang tanan. Wala na tay panahon sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Una gyud sa tanan ang ato gyung kasing-kasing ang atong bag-uhon. So kanang kita sa atong kaugalingon dili ta makabag-o kay wala tay gahom ni ana. Ang dunay gahom ang Ginoo dagayod. Ang Ginoo dagayod ang dunay gahom sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Og kita wala gyud. Mao bitaw na kanunay gyud dunay mga pag-ampo nga Lord, without you I am nothing. So wala gyud ko Lord kung wala ka. Kay ang Ginoo gyud ang tanan nga mahibalo sa ato. Usa ni ana kahigayon dunay nakapasakit nako. Tapos siyempre nasuko gyud ko sa primero. Pero tungod aning akong community nga isulat nimo, mag-journal ka tanan ang imong mga kasinatian karon nga adlaw nya mao siya. So niingon ko sa Ginoo nga Lord, kung ako lang awayon ko na gyud ning tawha kani nga tao, ako na gyud ning sinumbagayon. Pero Lord, tudloi akong kasing-kasing nga mapasaylo nako siya. Kay ang akong huna-huna ang garbo gayud nagpasulabi. Unya kanang pag-atubang nako niya Lord, makadawat unta ko nga dili ka plastic nga niatubang ni anak nga tao, matinud-anon ka gikan gyud sa imong kasing-kasing nga nadawat nimo siya. So ingon ana. So nindot gyud kaayo nga dinhi gyud magsugod sa atong kaugalingon nga mahimo unta ta nga moadto dito, muuban dito sa mga maayo, di ta isalibay para datong isda nga walay pulos isalibay unya. Ang mga anghel kuno magpilion niya ang maayo nya, ang mga dautan isugnod dito sa hudno nagkalayo isugnod. So ni ana dinhi sa Bible gisulat. So ako i-share sa inyo karon ang akong journal, what Jesus is telling me about the gospel. Matthew chapter 13 verse 44 to
52. So nindot kayo. What Jesus is telling me, unsa may giistorya ni Jesus sa ako personal, unsa may iyang giistorya kabahin sa mensahe kaning pagpangita sa gingharian sa Dios. Niingon siya, bing ang kalinaw maanaa kanimo. Salamat kay ania ikaw karon. Sultihan ko ikaw nga ang akong gingharian anaa na kanimo. Ningon ang Ginoo. Nakatago lamang sa kinailawman sa imong kasing-kasing. Mauni ang giingon sa Ginoo. Ako na ning sulat, gi-journal ko na ni. Ang gingharian, ningon si Jesus, sultihan ko ikaw nga ang akong gingharian anaa na kanimo, nakatago sa kinailawman sa imong kasing-kasing. Kung anaa nako naapod ninyo, sure ko naa ang gingharian sa Dios. Tungod kay ang gingharian nga giingon Jesus, siya mismo mao ang gingharian nga niya ni puyo sa atong kasing-kasing. So niingon si Jesus, ayaw kini pasagdi bing gamita ang akong gingharian, ang akong bahandi sa pagpalambo sa imong espirituhanong kinabuhi. Kahilak pud tano. So actually sa pag-journal na ko ani, nakahilak jud ko kay wala gid nako na acknowledge nga ang Ginoo ni yun sulod sa ako kasing-kasing. Gibaliwala lang ba kanang I ignore that Jesus, that the kingdom of heaven is in me, inside in my heart, sa kinalaman to the deepest of my heart. Gamita kini aron paglambo sa imong espirituhanong kinabuhi. Ayaw pakyasa ang kahigayunan nga akong gihatag kanimo. Paambita ang kauban nimong mga kabos sa akong bahandi nga anaa na kanimo. Maning istorya ni Jesus. So unsa may bahandi, di kita maghisgot og kwarta kay wa gyud koy kwarta ang naa, pero jutay lang. So ang bahandi gyud nga gihisgutan Jesus, siya gayud ang bahandi nga niya sa atong kasing-kasing. Unya ingon siya nga ato kunong gamiton ni aron ato pong i-share ngadto sa uban. So usa ka bahandi ang kanang pagsangyaw, usa na siya ka bahandi sa akong kaugalingong pamalandong. Usa na ka bahandi nga ato i-share sa uban. So mipadayon si Jesus diri, akong gibasa ang journal. Gibutyag ko kanimo karon unsay buot ipasabot sa akong gingharian. Makatulo ko kinibalika ang pananglitan aron masabtan mo gayod ako. Bing ayaw na paglikay-likay sa misyon nga akong gisangon kanimo. Padayon sa imong misyon. Ngano sibo ni sa akong kasinatian tungod kay
naglikay-likay ko sa misyon. Kay ngano dili ko gusto makiglambigit sa uban, gusto ko mag-inusara lang. Nya kanunay ko diri mamalandong sa pulong. Tapos kanunay ko diri mamalandong kay di man lagi ko moadto sa akong community, kay naglikay-likay na lagi ko, gusto ko mag-inusara lang. Miingon gyud si Jesus ayaw na paglikay. Iyag yung gi istorya diri sa akong kasing-kasing ug kuna-una nga ayaw paglikay. Gamita ang akong bahandi aron pagsangyaw sa akong pulong. So ing ana, konsensya kaayo ko ato lang laktoron. So na konsensya gyud ko. Ni padayon si Jesus pag-ingon. Ingon siya, "Bing, gisulti ko kini kanimo aron pag-abot sa katapusang adlaw, dili ikaw mahitumpawak sa nagdilaab nga hudno." Hibaw-i nga daghan kaayo ang tentasyon kung dili ikaw mukuyog kanako. Si Jesus miingon. Busa aghaton ko gayud ikaw nga muuban og mosunod kanako aron mahilikay ikaw sa mga sala. Kay kung mahitabo bing nga mubulag ikaw kanako, basin ang mga anghel motambog kanimo ngadto sa kalayo sa impyerno. Hadlok gyud kayo ang giingon ni Jesus. Busa pagmatngon sa imong mga lakaw, pag-amping kanunay sa dalan nga imong giagian. Ako kini si Jesus, namulong diha sa imong kasing-kasing. Kulba kayo ang giingon ni Jesus. Kay tinuod makatulog gayud niya balika, kay aron gayud kita makasabot nga biyain na ang at biyaan na kid nato ang atong mga sala, ang atong mga kargo, ug dito na gyud ta sa mutya ato na gyud paliton ang mutya nga giingon ni Jesus. Si Jesus mismo maoy mutya. Ang bahandi nga gitaguan sa uma, si Jesus mismo maoy bahandi nga gitaguan sa uma, nga gibaligya sa usa ka tawo ang iyang katigayunan aron paliton ang uma. Walay lain, si Jesus gayud ang dalan nga kita mahiluwas sa atong mga sala ug di kita masugnod ngadto sa impyerno. So makaduha, una ang bahandi nga gilubong dito sa uma, ikaduha ang mutya nga gibaligya sa katawa ang iyang katigayunan, kay paliton niya ang mutya. Niingon si Jesus, ako ang mutya. So ibaligya na ang imong katigayunan. So kung sa ako personal nga pamalandong, ang katigayunan usa siya ka baggage natong tanan, baggage nako nga dapat nako siya sa likway na o straight na gyud nga musunod kaniya. So ang pagsunod kaniya, paghimo og mga maayong butang dinis kalibutan, mga maayo guided gyud ta sa mga maayong butang, kay kita mga Katoliko napuno kita sa mga sakramento tanan, balik-balik na sa atong katekista unsa ang mga sakramento sa atong simbahan. Nagtudlo ka na sa mga maayong hiyas nato na patong 7 gifts, 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo. Unya ang atong mga kinaiya, unsaon pagkinabuhi nga maayo, diha sa atong mga pag-ampo, mga alampuon nato, mga nobina nato, daghan kaayo diha nga
mga pulong sa mga santos nga aron kita makapuyo og mohimo sa mga maayong butang, kay aron dili gid kita mahitambog ngadto sa impierno. So usahay kanang matag adlaw tikid malikayan nga kasala ta, pero maog gyud na kanunay gyud ta kung dili ta katultul diri nga dalan, mamalandong sa gyud usa ta. Mamalandong kita niya asa ta nga dalan dinhi ta gyud sa kaning dalan nga maayo. Mamalandong kita, makasabot gyud ta nga kaniya tong giagian dili na gyud ni maayo. Kita mismo makasabot gyud ta nga dili ni maayo kung giagian. So mobalik kita dito. Balik kita dito. Mobasa ta sa pulong sa Dios, mamalandong kita, mamati kita aron makasulod sa atong kasing-kasing unsa may giistorya ni Jesus sa atoa, sa mga matag adlaw nga mga pulong niya. Daghan gyud kapilian nga mga pulong diha sa atong balaan nga santos nga Eucharistia. Adunay first reading, aduna pay salmo, adunay second reading, ebanghelyo. Siyaro kani upat ka mga hutong sa pulong sa Dios. Di way gyud isa diha nimo nga isa one nga mapamalandungan karon nga adlaw. So magpili lang ka. So ingana. So ang akong pag-ampo niingon ko ni Jesus, o Jesus ko, pasaylua ako sa tanan kong kalapasan. Makapila na ikaw magpahimangno kanako, apan wala gihapon ako magmatngon sa imong mga balaod og mga pagtulunan. Imo na gihatag o gibutyag ang tanan bahandi diri kanako, bahandi sa imong gingharian, ang bahandi nga mao ikaw o Jesus ko. Apan wala gihapon ako nag matinud-anon kanimo. Ginoong Jesus, makatulog gayud nimo balika ang sanglitanan bahin sa imong gingharian. Salamat kaayo o Jesus, kay wala nimo ako pasagdi, wala nimo ako biyai, bisan pa man sa akong mga kakulangon o sa akong kahuyang. Mga muyo ako nga hatagan mo ako og kadasig sa pagpadayon sa misyon. Kaming tanan, lain-lain man ang imong gihatag kanamo nga mga gasa ug lain-lain nga misyon. Ikaw na mahibalo, Lord, nga panalanginan nimo kami ug unta mapili namo ang maayo, ang mutya nga imong giingon diha sa ebanghelyo, ug ang bahandi nga gitago sa uma, ug ang mga maayong isda nga gipili didto sa baling. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. So hatagi kami og giya pinaagi sa imong buhing Espiritu Santo, aron mapili namo ang bahandi nga imong giingon diha sa ebanghelyo. Salamat kaayo, o Jesus ko. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So thank you so much sa inyong pagpaminaw sa ako. Simple lang to siya, pero makahuluganon gihapon nga nakapamati ta sa pulong sa Dios, labi na ang ebanghelyo.